Ang kalibutan, kay kanunay maayo sa mga nakapuyo ani. Limpyo para sa tanan, sa katawhan ug sa mga hayop. Apan karon, ang kalibutan nagbag-o na. Nagkataas ang temperatura, nagkahugaw ang atong tubig, ug mga basura nagkatag sa atong dagat ug suba. Usas mga apektadong lugar ni ining problema sa klima kay ang suba sa Butuanon. Dinhi sa Barangay Bakayan, Cebu, usa kini sa mga lugar nga giagian sa taas nga bahin sa Butuanon River. Nibisita ang among grupo aron matun-an ug matabangan ang problema sa komunidad nga nakaapekto sa kalidad sa sapa. Among giobserbahan ang kahintang sa sapa ug among nabantayan ang ginagmayng basura ug ang pagkabati sa kalidad sa tubig. Pinaagi sa among pag-survey diri sa lugar, among nasabtan ang mga problema nga nakaapekto sa Butuanon River. Kasagarang tubag sa mga residente mao ang kakulang sa husto nga pagdumala sa basura. Tungod niini, nikalat na ang basura sa lain-laing parte sa komunidad. Base niini, nakabuhat mi og solusyon. Mao kini ang proyektong Kariton di Kawayan. Usa kini kagamit nga makatabang sa paglimpyo sa komunidad. Gamiton kini sa paglimpyo sa nagkalain-laing lugar ug sayon ra pud limpyuhan ang kariton mismo. Magamit kini sa mga residente bisan kanus nila gusto o kini usa ka paspas nga paagi sa pagdala sa ilang basura padulong sa tapukanan o collection site. Ang ikaduhang bahin sa proyekto mao ang mga bamboo bins. Gibulak kini base sa klase sa basura nga ilabay sa mga tawo. Kini makatabang aron dili magkatag ang basura. Aduna say mas dako nga bersyon niini nga gibutang sa tapukanan para gamiton sa mga mangolekta sa basura. Isip usa ka komunidad, magtinabangay kita para sa kaayuhan sa atong palibot. Magtinabangay kita sa paglimpyo sa Butuanon River, pinaagi sa mga ginagmayng tabang nga makapalambo sa atong nasud. Solusyonan nato ang problema sa klima, usa ka lakang sa matag panahon, ug siguruhon ang pag-uswag sa kalidad sa atong mga sapa. Alang sa maabot nga henerasyon, ug alang sa kauswagan sa atong kalibutan.